May buntag. Te, kabalo ka nga na ay delivery Shopee? At balo na ko ay na-surprise, hindi naman. Tingnan na mo vlog ba. Dili man ni surprise. Dili lagi, oh. Sa Shopee man ni. Provincia, Iglesia. Shopee delivery. Ang sulod sa karton nakabutan dito na yung mga kutsara, pinggan. Yan, ay mga baso. Baso? Oo, ito mo in-order siguro. Order. Ala, kabalo na ko ana. 2,000 siya, wa pa biya ni Bayre. Bot. Daghan kabalo man ko kay daghan magagkwarta. No, daghan kay bayad no, mo nang way kulba. Dili jud kay kulba. Balo na jud ko ana. Ngano ka balo man ka? Kabasalan. Ay, uli na lang mo ni eh. Kabasa na kabalo na lagi ko, di na. Uli na lang mo ni. Na-booking na sila ba kay katanong tanag edad. Dili pwede mo tanag edad. Dili kay basta kabalo na ko ana lagi. Balik. Kabalo mo ka. Uli na lang. Uli na lang mi ani eh. Dili ana gani ko. Ano aga na ko dito? Mana tulungan? Sagday lang to. Ito maluto. Unsa handa nimo dati? Manok ra isa ka buok. Wow. Ali diri tate. Gani kay kasagaran naman ko magtanaw-tanaw ko danang sa YouTube god yunani. Pero relate na nako ba. Uli na lang mi ani. Sige. Surprise! Happy birthday, te! Wala na ko ani ba kay pagpapabang. Ano man? Picture na kayo. Balik na namo ni. Sorry. Balik na namo ni. Ay kamo. Happy birthday, te oh. 20 mil. Ito siya na surprise sa 20 mil. Okay. Sige. Te. Baka na surprise sa litson. Kabalo ka na litson? Ay kabalo eh. Ay, kabalo na litson. Nag-expect na di ay na litson. Dili go basta kay bayon ani makabalo na jud ko kung sa sulod. Lahi man na. Depende bitaw. Sige. Na ay message para sa imuha. Kabalo ka kasi napadala. Oo eh. Kinsa man? Siyempre. Sige, kung tama diri ang ano, diri na ako nakuhaon, pero mali gani, balik na wala. Kinsa man? Siyempre. Kinsa man gani? Ako nga nagod. Kinsa man pangalan? Sige ko di ay. Okay, sige. Ana siya, surprise mang. Happy birthday to you. Unta hatagan pa ka og daghang mga katuigan nga moabot. Maayong panglawas, more blessings to come. Unta napalipay ka namo sa among gamay nga regalo. Bisan layo man mi, pero murag duol ra gihapon. Enjoy your birthday. Daghan kaayong salamat mang. Sa tanan-tanan nimong kaayo og sakripisyo. You are the best, ma'am. Uy, deserve. We love you so much. Og amping kanunay diha. From Leonora, Sander, and Carl. Sa New York man sila, no? Wow! Imong anak og apo. Sana all sana. Sige na, mga yung may mensahe nimo para sa imong anak. Ay, daghang kay salamat sa surprise pero dili man kay istorya lagi. Anak jud ay no kung ikaw na mas speechless jud. Oo eh. Okay, lipay ta karon ay wala. Ay lipay eh, siyempre lipay jud baskin wala ni. Ala sana all murag malipayon kay kanay ba nga ano. Church lang. Asay mong bana nay? Dito sa kuan. No kasi papa ni mo sa kay kantahan na to si nanay og ano, happy birthday. Ingon ka balong nga na surprise niya, wala lagi ni Ilis. Lahi ba mo nilang surprise ko no. Sige. Magluso tag candle gani. Pero na speechless man gyapon sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay.
Ingon sa imong anak, Happy Mother's Day, Mama Binsyang. O, belated no, ha, Mother's Day. Tapos na pa isa ka cake dere nga, Happy Birthday. Grabe, bongga. Sige, make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Happy birthday. Yay! Happy birthday. Tay, dali, tay. Tay, dali. Oh, kanang tay, sa imong wish kay nanay sa iyang birthday karon. Gusto ko nga, tigamo sa class ng kinabuhi. Oh, kikilig. Oh, kikilig. Sige, ano pa? Oh, lagay! I love you, Jutay. Kaya na 20 mil tayo. Oh, kiss dayon para tagano niya. Ah! Yay! Happy birthday! Oo. Nay, kami dahil ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong anak nga maghatod diri og sorpresa sa imuha. Nalipay ka karon? Siyempre. Wala ka mo tangan. Wow! Asa ka masalinsan sa buke? Tanan. Na-experience na yun nimo ang imong ginatanaw sa YouTube. Oh, na-experience na dyan. Nya ganahan dili. Ganahan po. Okay, sige. Kamu diya, ma'am, napa mo wish? Ano na? Okay, sige. Palakpakan nato si Nanay Binsyang. Happy birthday.